Laing bitin ang napalgan sa usa ka panimay sa lungsod sa Konsolasyon. Sabado sa kadlawon, gi-report ang nakitang sawa sud sa panimay sa likod nga bahin sa eskwelahan. Daling gi-respondihan sa mga taga-barangay ang alarma aron makuha ang bitin. Aduna kini gitas-on nga muabot sa napo katiil ugi bana-bana nga muabot sa 8 ka kilos ang gibugaton. Nakig-coordinate na ang taga-barangay sa DENR aron makuha ug ma-turn over ang maong bitin. Di kini ang unang higayon nga adunay bitin nga nakitaan sa maong dapit. Niadtong miaging Septyembre lang, aduna nay nasikop nga bitin ang mga residente. Sa akong tanaw, dunay ubay-ubay pa nga mga bitin karon sa atong palibot. Tungod kay partly sa atong barangay, nahimo na industrial. So doon na mga building nga nangatukod. Ang partly, nahimo residential. Doon na mga subdivision nga nagibuhat. So, sa akong tanaw, ang mga bitin, wala na sila laing kadaganan. Manandali na sila makita.